Gipaagian na sa mga PUJ ug PUB ang Cebu Bus Rapid Transit kung CBRT lane. Aron dili magbuot ang mga sakyanan sa outer lane nga agianan sa ubang mga sakyanan. Ano ang report ni Alan Domingo? Nakaginhawa ang outer lane sa BRT human gitugutang makaagi ang mga TPUJ o MPUJ sa designated BRT lane. Matod sa Pangulo sa Cebu City Transportation Office CCTO nga misugot ang DOTR sa hangyo sa LGU nga tugutan ang mga PUJ o PUB nga musubay sa BRT lane sanglit maisip man usab kini nga mas transport. Kini human masinati ang grabing kahuot sa traffic sa outer lane samtang hawan kaayo ang BRT lane. Giklaro ni Raquel Arce nga walay labot ang taxi ug motorsiklo sulod sa BRT lane. Nisugot ang DOTR, of course, tungod sa hangyo sa mayor, nga mugamit og apil ang modern PUJ o ang traditional PUJ sa katong dedicated lane. Gidugang ni Arce nga dungan sa pagtugot sa mga PUJ o PUB sa BRT lane, gikinahanglan nga musunod sila sa lagda kung asa lang sila mahimong muhunong diin didto lang sa BRT terminal. Ang ato sa mga riding public, dili na sila sa ilahang gusto asa sila ihunong o asa sila mosakay. Kinahanglang adto sila sa bus stop or sa terminal. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.